Gibaha ang National Highway sa Barangay Tagmamarkay, Tubay, Agusan Del Norte, Lunes sa buntag, human Mibundak ang kusog nga ulan hatod sa Bagyong Tino. Makita sa video nga daw dagat na ang baha sa highway. Sa laing video, nagkalawom ang baha sa lugar nga halos niabot na sa hawak sa tao. Napugo sa mga motorista nga muubog sa tubig baha. Nangita na og taas og luwas nga bahin ang ubang residente tungod sa kalit nga pagtaas sa level sa tubig baha. Stranded ang ubang sakyanan ug mga pasahero. Sa Facebook post ni Chris Jimel Munoy, 4 ka oras nga stranded ang ilang bus nga gisakyan sa Tagmamarkay, Agusan Del Norte. GIPABAKWIT na ang mga residente. Ang ubang residente midiskarte pa og panghipo sa ilang mga gamit bisan og nagkalawom na ang tubig baha nga misulod sa ilang balay. Nang lutaw na ang ilang ubang gamit. Giabisuhan ng mga motorista nga musubay una sa mga alternatibong rota. Padayong gimonitor o gi-assess sa mga responder ang lugar hasta ang sitwasyon dol sa tulay sa Barangay Concepcion sa Cabadbaran City. Suspendido na ang klase sa tanang level ug trabaho sa Agusan del Norte tungod sa bagyo. Gipaigmat sa mga otoridad ang publiko sa posibleng epekto nga hatod sa Bagyong Tino. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.